O day mauna day ni ang ato ang full video or mauna ni ang atong before and after sa ako ang panglimpyo sa akong kwarto dito sa bukid. Ay daday inaana man lang siya kahugaw no. Og pag human akong limpyo day so inaana na di ay ang after. Ay daday nalimpyo na di siya og gamay no. Og dili na siguro nga panahon day mahuman ang kontrata nako sa duyan. Kay sa wa day nakabalo day no every time nga muli ko sa bukid day kay sa duyan day ko matulog kay lagi hugaw kayo mong balay sa bukid. Og mao day ni akong kwarto sa bukid day no so panalimpyo please lang. Ay grabe naman di siya kahugaw day. Mo nang mas pilion na lang nako day nga matulog ko sa duyan day bahalag di ko katulid ba. Kay marag di na ko kaya matulog aning kwartuha day. Kay basin unyag latayan ko og di na mao ba. Og inana sa day kadaghan og tai sa ilaga day no. Og pati ang plato day naabot na jud diri sa ako ang kwarto. Ay basin nalimot ang mga tao diri sa moa day nga dili day ni siya kusina day no kwarto day ni please lang. Bitaw oy inana di kahugaw nga akong kwarto day no. Og ako day giabrihan ang bintana ana day kay lagi wa daw ni abli-abli ang bintana diri. Unya ra ba day pag abli nako sa bintana day kay ni action na jud siya gungot tungod sa kaabog ba. Abrihan na tanang bintana day para mulayas na ang malas anang kwartuha ba. Og sa tinuod lang jud day no kay naglibog ko day kung unsay akong unahon. Kay kung pwede pa lang ni maalsa ang balay day den ihuho bitaw nimo day kay para madali na ang imong trabaho ba. Isa ra man jud siguro ni kahuho day limpyo man jud ning balaya ba. Unya kay di man jud na nato pwede buhaton sa balay day no. Siguro day ang makabuhatan na day katurang nga paakan og langaw. Aw naunsa ba na apil man ang langaw. Bitaw oy ang kutson bitaw kung una ipagawas ana day. Unya grabe naman jud kalagom ang hapin sa kutson, madala pa baka naglaban no. May gali nabot ang akong pangumangkon day kay nakoy katabang og alsa-alsa ng kutson nga hasta pong bukata. Ug makaloy-an na sa ko sa Ginoo day no kay di jud ko mabughat ba. Kay kabalo man gud ang Ginoo day kung unsa ko kakugihan ba ug unsa po ko kabuutan. Aw hala unsa daw marag nagutman ra ka day please lang. Bitaw oy ako na nang gibungkag ang lamisa day no kay ako anang hipusa. Isa sa dili na ko ganahan sa balay bitaw day no kana bitaw daghan kay kagamit. Kay sa akong paminaw man gud day no is gubot kaayo sa tanan ba. Mo nang gusto nako day nga gamay gamit ba kana bitang magamit ra jud nimo pang adlaw-adlaw nga gamit ang nindot man sa kwarto day no nga imong ibutang ra day is ang kutson ra jud day ug gamay nga lamisa nga butanganan sa imong cellphone kay kung daghan bitaw kay gamit ang kwarto day no kay grabe ka bati tan-awon mo ning mga gamit sa akong mga kwarto day is ako ana nang gipang check up isa-isa kung ako ba nang ilabay or ako ba nang ipanghat kay ako na ipanggawas tanan day kay para ang kwarto day wala na mabilin bitaw nga gamit aside na lang sa kutson ba kay marag gikapoy na ko aning kwarto day nga daghan kay sa tanan og gamit ba kay kana mga karton day loy sa sira day is mga dulaan day na sa akong anak mo nang ako na ipanghatag diri sa mga bata sa bukid day kay isa ra sana nagalat-kalat diri sa ako ang kwarto ba. Og kanang mga plato day ako na ipagawas day kay ako na ipangbutang sa mo ang divider. Og kani day nga video karon day no is taas-taas jud ni. Og syaro di mo mapulan og paminaw og tinanaw ani. Kay ang uban maguna ko mga viewers day kay mo ana man gud sila day nga mubo ra daw kuno kayo akong video. Mabitin na daw sila magtan-aw sa ko ang mga video. Muna karon andaman na inyong mga mata kay malutahan jud na karon kay grabe kataas ang ato ang video. Oy nana na day akong kwarto day no pag human ako pagawas tanang mga gamit. Grabe naman jud kadaghan og mga basura diri sa sulod. Pero sige lang kay di man gud hugawan ang namuyo diri sa mo ang balay. Muna ang uban maingon sila sa ko ang luoy daw kuno kay ko kay lagi every time nga muli ko sa bukid is di daw ko kapahuway. Ay unsaon man jud ay mao naman jud ni ang papel sa ko ang kinabuhi good. Kay kung di po ko manglimpyo diri sa mong balay sa bukid ay is mosamot man gud po ni siya kahugaw. Pero ang pinakatinuod jud ana day no kay wa po ila imo limpyo gawas nako. Kay before man gud ay ang gusto kay manglimpyo diri sa mo ang balay day is ang ako ang magulang. Kung sila man gud mo puyo diri sa mo ang balay day kay grabe man gud ni kalimpyo pud ang amo ang balay. Pero karon nga wala na sila day inana na pud kahugaw ang amo ang balay. Ug balik day ta sa panglimpyo no ang mga bintana sa day no ako na naglimpyuhan. Kay grabe naman jud na siya kaabog og grabe na pud kahugaw ba. Pero ako ra sa nang gikuan og kinamugwa nga mga hugaw day. Kay sa sunod balik day is mga bintana na pod ang ako ang pantrapuhan. Kay Dios mio day pila na sa nakatuig ang mong bintana day wa jud nakatilaw og unsay trapo ba. Mo na iyag abli nimo sa bintana day mo aksyon na jud inta siya ungot. Kay kung makaistorya pa na mong bintana day mo reklamo na jud na siya day tungod sa wa siya ligo-ligo ba please lang. Og kani man kung kwarto na ko diri sa bukid day is mao man gud ni kinadak ang kwarto diri. Og kani sa panahon na day no grabe na jud ko katamaan ni ba og sinuyo pug abog. Og ang mga abog day na day no kay akong gilabay day sa luyo kay lagi ang luyo day ako apo nang limpyuhan. Ug mayo unta day no nga matabang pa na ako naglimpyo ang luyo. Kay lampasanan pasad kay na ang among luyo day ba. Kay daghan na sa kaigsagbot halos na mga tay diri sa mo ang balay. Ug nagmap na day ko ani sa salog day no. Grabe man jud day ni makamansa antay sa ilaga. Kay maskin unsaon ako og map day di jud siya makuha. Ambot lang sa day oy every time nga muli ko diri sa bukid day di man jud ko kanahon og palit muriatic. Og sa pilmirong map na ko day is puro tubig ra day nang akong gimap ana sa mo ang tiles. Kay para lang ba makuha sa daan ang mga abog. Kay bahala gibalik-balikan ako nagsilhig day na pa jud abog nga nahabilin ba. Dayon sa ikaduhan akong balik og map day. Mo nang gibutangan na nako daghan kay sunrox og daghan kay sabon. Gidaghan jud ako maayong pagbutang ang sunrox day kay para makawala jud ang heat diri ba og mawala pud ang mga mansa-mansa bitaw sa tiles. Then gihurot pud ako ang isa ka sachet nga sabon. Awon talag di man ni manglayas ang mga bakterya diri. Kay naman lagi man sa ang amo ang tiles day nya di man ako makuha bisan unsa akong map. Mo nang akong gihumulan daan og sunrox. Kay para na pagkataud-taud day ako anang mapan. Ambot lang og makuha baka sad na. Pag human sa pila ka minutes na akong gihumol ang sunrox day ako nang gibalikan og map. Ay just mio day wa jud siya
natangtang. Kaya nahuman naman lagi ko tanan og map ani day. Mo nang nagbutang na ko ani og dawn ni. Kay mao na jud ni ang pinakalas na kong gimap. Kay di na ra ba jud maihab kung kapila na ko ni balik-baliki og map ning kwartuha, please lang. Ug wala na sad ako napakita sa inyo ang last nga map na ko nga gibutangan ako og dawn ni. Kay lagi nalubat ang ako ang kamera. Ug mao na din ang after day no sa pila ka adlaw na ko nilimpyo sa mo ang kwarto. Ug inana na din siya kalimpyo day no, pero ang ubang mga mansya sa tiles day is wa jud siya nakuha. Sa sunod balik na ko day is ako ana jud na siyang kuhaon ng mansahan na. Kay marag dili na enough nako. Marag kulang pa jud ning pagkalimpyuha day kay lagi ang mga mansya lagi day wa pa jud nakuha. Sa sunod balik na sa nako nilimpyuhan og tarong day. Kay lagi kailangan na sa ni renovate ning kwartuha ba. Mao jud ni ang akong first project sa bukid day, CR na mo og kaning kwarto nako kay ako ang i-renovate lagi. Pero bintahan na lang jud day kay limpyo na pwede na kay siya tulugan. Og mao ra day to ako i-share sa inyo no og dire na ko mag-end. I'm Emily and thank you for watching. Manang bye.